Hello guys, na ko ipakita ninyo guys. Aligri ka guys, kani among binuhi guys para awa gud. Bisan bitaw tingog lang sa cellphone guys, gi-record nga akong patingugon awa man. Aligri kistalan guys, magkabad-kabad lagi duol tanawa. Tanawa ko cellphone dira akong cellphone sa. Dira gibutan ako akong cellphone dire. Sana diri akong cellphone usa. Kanya ako ni siyang i-on kay na may tingog ani nga. Anang korok ba niya? Makadungog din ni sila. Aligri kani guys ako ni i-on. On ko ni. Tanawa ron guys. Tanawa ron. Oh, tawa gitu. Nakabuang na ko. Pagnon tanong cellphone di kay murag muluoy tanin nila.